Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no. Karon dahil na po kilaing drama i-upload puli sa awit sa lilo. Tao-tao din siya drama ka-DJ, mga ka-DJ. Ang ako lang kuan kay naiuban nga wala pa makadungog. Istaran nyo sa gugma, part 1. Tinaot nga malingaw man ng drama mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ning maong sugilanon istranyo sa gugma og di ta maglangan ato nang sugdan ning bag-otang sugilanon istranyo sa gugma part 1. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkadunayong pagpaminaw og hinaot nga malingaw man ning dramaha mga ka-DJ, mga ka-listeners. Daghang kayong salamat sa inyong pagkadunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Kinahanglan magbuwag ta. Anong di buhilak si mama? Unya, kasamay mo laban ako, kunawayon ko. Tawga lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lili, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan di ka sa imong problema sa una. Sa panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ka makaikyas na ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lili. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saa na ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit kong data na. Kay dili ikaw ang nag-iyas sa mong ginabuhi. Sukad makasaa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kung di ka gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Estranyo sa gugma. Ang pamilya mao ang makapalig-on sa imong pagpakigbisog sa kalibutan. Gugma sa amahan o gugma sa inahan ang mugabay sa matag anak. Mga anak nga mao'y mukumplito sa kamalipayon sa pamilya. Mga kasama, niya ang unang anib ning bag-otang sugilanon. Estranyo sa gugma. Sige. Utong pagyod. Ayaw gyud putla ang pag-utong nimo ha. Naana, mugawas na ang uho sa imong anak. Naana, migawas na gyud. Uy, niya pa man day usa. Kaluha man day imong anak. Matawag na ako, anak. Sige. Utong na sabha para sa ikaduha. Kaluha nga ako, anak. Kaluha nga ako, anak.
Nakaluwagin ang atong unang liwat day, Lorda. Kina naman yung kamot lagi kag maayo ini Jose. Kay duha na dayon ang atong anak. Dili na nato usundan eh. Wa pamantay laki day. Ayun ako sultihan ang lalaki diha. Pero yun na ni. Dili lalim mga anak ko eh. Uya, niya patas bukid. Kaluha pa yun. Gusto na niya itong kaluha, Jose. Parehas, lugay sila gnahong sa. Mailahan rin nato na sila. Kinahanglan nga, lain-lain din sila kulor na si Nina. Pink, si Lily. Uwa, si Dahlia. Lily, Dahlia. Kain naman mo. Dahlia. Ma! Ma, niyara ko. Si Dalia mang kuma. Oh, dali na, Dahlia. Kaon na. Oh, hi naman si Lily. Ako pitay si Lili, ma. Saba ka diha, Dahlia. Ay kong ilara. Inahan ko ninyo ha. Dili ko ninyo malipat. Bitaw, ma. Siya dito na si Dalia. Ako si Lili. Mga anak, dili mo makailan ako bisan kung magbahilo pa mong si Nina. Kaya klaro ka sa inyong mga tingog landaan. Kaya ikaw, si Dahlia. Ug ikaw, si Lily. Ni, lain ng mama, oy. Digiday ka mailad, ma. Bitaw. Kailad sad, ma, oy. Parehas gud migbuhok. Parehas mignaw. Hoy, hoy. Kamo no, diri mo nagdako sa ako mga bukton. Busa, dili mahitabo makailan na ako, oy. Lorda! Mga anak, kuhay mo! Hala, si Papa. Yan na si Papa. Pa! Pa, diyan mi pa. Nakada nga, pan. Ah, paano rin ako Pa, Lorda? ni budbud. Ni asi Budbud pansit. ako. Ni Pansit, pansit. budbud Oh. ako pa, oy. Nakada. Nga bang malipayon man kay Kahusay? Nakasulti mis kumpare Lauro. Ug iya ko gitanyagan nga papilon siya ang grupo nga Panday. Mao ba? Mas dako na siya ginatagan kay sa ubang mga kontraktor eh. Mao ba? Pero kailangan magsabot ha. Kay maglarga-larga baya ni. Asa? Mularga ka? Oh, sa layo di ang inyong trabaho? O Lorita, magbalin-balin magud mi. Kay doon na maging may engineer nga mo'y among kuyugan. Oo niya. Kami na lang din ang mahabilin ug ang mga bata di ani. Ikabala ka day. Kay doon na may advance nga ipanghatag para sa mga pamilya nga among mabiyaan. Unya ini sweldo magpadaday mi ninyo din he. Kinahanglan naman katigong ta para makapa-eskwela ko sa mga bata hangtod sa college. Hala, nagilak naman sa ti Mama, uy. Dalia, nga naman na si Mama. Nga nilak man na siya. Ambot lang. Hala, Lili, dali. Ato natin si Mama. Kinasukot siya. Ikaw lang, mahadlok ko. Ano nagilak man ka? Lily. Dalia ko, ma. Oo, Dalia. Huwag ka nang... Ma? Ang iniyong amahan. Nasa maday si Papa, ma? Nabuang na ang imong amahan. Nabuang si Papa? Nga naman, ma. Mo pa'y naglisot na kwarta kaya nag-eskwela na mo. Nagtuon sa inog bisyos babae ang inyong amahan. Ha? Babay? May kabiti ay ang inyong amahan. Mga tagsa na lang siya makapadaong kwarta din eh. Ha? Unsa di enang kabit, Dalia? Kuan. Ingon si Manang Sani kay Kuan.
Kana ko nung kabit kay uyab ko nun na. Uyab? Oh. Ingon si mama, na ako na uyab si papa dito silang kitrabahoan. Kaloin ni Papa. Manguyab di siya. Ngaminyo man siya. Mabitaw no nga sige lang hilak si mama. Bati asan ni Papa, oy. Bitaw no. Ano ka no? Ano ka na may uyab si papa? Ayaw lagi ko pa sa ngili ug butang nga wa na ko mabuhat, Lorita. Ayun na lang pamakak. Misulti na ang mga kauban ni mo sa trabaho nga may kabit ka dito sa mall. Saan masamlin ni mo ba? Ginanta na ka, nga uban mo na ako sa akong trabahoan. Mangabang ng tagkwarto, dili yung ka. Ay, kung mauna, kung mauday na, muangkon ka na gyud nga nanguyab ka. Ga, dua-dua lang ko na to eh. Dua-dua lang to. Di balin masamig laing site. Wala naman miya to. Ano niyaman ka din sa suok? Ano nakilagman ka? Si Tonton ay. Iya kong giaway. Yun sa makaniya. Iya kong gidukol. Di makadapit na dukla. Dirigod sa akong Diya lang ka ha. Diya lang ka ha. Asa man ka, Dalia? Hotel ako diha. Gina. Sige ba, laag ka. Ay, bayot! No, bayot! Sige bayot. Ikaw, bayot ka. Kung nagbayot ha, ilabtan di ka ron, awa ron. Oh! Aray! Ayan, namuna ang kawis. Di mo maganing kidukol lili. Duklod sa tag ka. Malita ka. Nagkito maganing ka. Aray! Ayaw, dagan. Bayot mga. Dagan mga. Balik dire. Bayot. Dalia, wa na biya ko awayan na Tonton. Ang hangbi, hadlok man siya sa kong bunal. Mahadlok man gani siya kung maduol ako niya. Kay mamunal ko ko sa mamunal ko ko kahoy. Abi din niya kung ikaw, ako. Aw, tagam siya. Tsa, malkito bitaw. Og maaha, si Maris sa awaya ha. Ha? Nga naman? Kiyon sa mga ni Maris Budlat? Iyaman kong gikusi. Aw, ugma lang na si Maris na ako. Ugma lang yun na. Dalia? Lili? Ma? Nga na, ma. Pero may mga mo makakitag-away sa eskwelahan. Ingon ang inyong maestra. Ako namang gilabanan si Lili, ma. Kidaw-dawgon man siya sa uban ng mong classmate. Pero anak, dili mo ay mamunal kag kahoy ha, Dalia. Unya, mangusi pag ikuno ka sa mga classmate nga babae. Naluoy na manggod man ko si Dalia, ma. Bisa na. Bitaw. Bisa na. Ayaw mo pagsunod sa inyong amahan nga barumbado na. Hala, Oh, ikaw! si Papa. Ngano, buutan kasi mong gibuhat ha? Nga kung dili ka magabit, mupauli ka man dining hubog perme? Ayaw pagbut! Kaya kayo nagpakaon ninyong tanan. Busa! Kung ganahan ko nga maglingaw-lingaw, kinala maglingaw-lingaw ko. Ha? Kung nausap naman ka, Jose. Hay naman imong saan sa unahan nga panggaon minimo nga imong pamilya. Unya, angal ka? Ha? Angal ka? Nagtuho ka? Nawasa ko'y problema ni mo? Nabaw ko nga kunwa ko din Maglaglaab sa ka. Hoy, Jose! Naninda taon ko! Morning isoroy yun ako ang akong tindang snacks. Tungod kay kuwang ng imong ipadang kwarta na mo. Rason na ni mo. Nabaw ko. Nga nagplano kang manglaki. Kay gusto kang mabaho sa ako. Ay, sos! Kung mahimo palang ilisan ta kakaron dayon, ilisan na ta ka, oy! Ilisan sa ilisan ko. Pero sa dili patukon ta ka.
akong una! Naunsa naman ka eh! Layas, Jose! Layas! Hadlong ko na ko ni maglayas-layas! Oh! Malayas ko, Dalia! Oh! Malayas ko! Dalia! Lili! Pusta na akong sapot! Isuot sa kumbang! Sige na! Ayaw na nakaw pa! Ma! Ayaw na pala yata ni Papa, Ma! Salbahis na ng inyong amahan. Wala siya gugma nato ngayong pamilya. Ay, sus! Magdrama man ka diha sa tubangan sa itong anak! Unsa man? Gusto lang yun ka na mapataon nila? Nabuutan ka? Kung ako lang yun ang buwang? Oy, nag-oo ko, oy! Nag-uli mo si imong uyab mo dinsyo sa una! Hoy, salbahis! Salbahis ka! Ayaw ipahid na ako ang imong ha? Layas na! Layas! Layas lang bitaw ko! Oh! Bahala mo! Hindi niya iba! Ma! Anak pa lang sa si Papa, Ma! Bitaw mo! Wala si Papa kumulayas na mo, Papa, Ma! Ayaw na pala si Papa! Mas maayo pa ugwa mo'y amahan. Kaysa naa pero muragwa lagi hapon. Ayaw na si Kikila ko, oy! Ang ambi. Sige, mag-away sila si Mama o Papa. Unya, milayas man si Papa. Ikaw, asa mang kalaban? Ni Mama o ni Papa? Ganahan man ko ni Mama. Pero ganahan man sad ko. Nga naa na si Papa. Ito, no? Magampo na lang ta. Manaalang din silang duha. Oh. Nga na may balik man ka, ha, Jose? Di ba gipalayas naman ta ka? Kimulayas lang bitaw ko. Magbuwag tayo! Huwag mo ka na imong gusto! Ay, dugay na kung gusto makigbuwag ni mo, Jose, oy. Gagmay pa ang mga bata. Aw, karon, ato ginipadayon. Kay dagko na ko ng mga bata. Layas na lalagi. Kung ayaw na gipakita na mo, ha? Ayaw na gyud. Oo, magbuwag ta. Pero, kinalang magtag sa tagbata. Unsa? Dili, ha? Dili na mahimo. Ako, inahan ko. Musa arena ko ang mga bata. Dako na sila, oy! Makapili na sila 15 ilang kuyugan. Dalia, nag-away na sad sila si Papa si Mama. Bitaw, magbuwag na kitingalan na sila. Ano bang magdamag yung kagbata, ha? Pamahasan ko niya! Musa kinalang! Laina, oy! Pwede kang kumusa! Magtagsa ka! Kaniya! Kaniya! Dalia, di lang ta magbuwag. Anya, gitawag madaling Papa! Kaniya! Kapila na mga bata. Lili! Kaniya! Lili! Dalia! Unsa man mo? Mga bungol mo! Dali mo, dali! Oh. Nakiisugo na mo, pa? Unsa may sugo na mo, pa? Jose! Wala ka isugo ninyo. Ayaw na lang lisod-lisura ang huna-huna sa mga bata. Imo ning gusto, Lorita. Ay kalimot ha? Ay kalimot na. Ala, kamundra. Pili mo. 15 mo uban ako. Pagpili! Nayabang ka na ginose! Nausa ba ka? Gusto mo lang gini mo libugo na una-una sa mga bata? Unsa man Dalia? Ikay mo uban ako sa syudad, ha? Ayaw na mo pagbuwag si Mama, pa, oy! Anak, dili na mahimong magtipon pamisin yung amahan, Dalia. Lili, gipulaan ako siya pagpasagad na to. Kung gipulan ka, labaw pa kung gipulan. Sige na. 15 mo uban ako sa syudad. Ikaw Dalia? Ikaw Lili? Diyan. Daga, Dalia! Punta pa, Lili! Hoy! Dalia! Lili! Asa mo? Balik mo dali! Unsa man? Pabunan mo? Balik mo! Ano na natatapin sa baybayon man ako, Lili? Laina sa nilang Mama Papa, oy. Magbuwag manggiti ay sila. Bitaw, batian nila, oy! Dalia, di ba yagit na magbuwag ha? Pero kinalang magbuwag ta. Anong dili
hilak si mama. Unya, kaysa may mo laban ako kung awayon ko. Tao ka lang po. Kahit isanasa po, ako'y maaway si mong kontra. Unya, kaysa may muuban ni Papa. Kaysa may mabili ni Mama. Mag-pick na lang ta. Ha? Mag-pick ta? Oo, mag-pick ta. Ang mapildi. May muba ni Papa sa syudad. Unya, ang mudaog, mabili ni Mama din sa isla. Oo. Unya, ganahan man kumuuban sa syudad. Ha? Ganahan ka sa syudad? Kaysa din sa isla, Lili? Oo, puol man din sa isla. Ikaw, ang sa may imong ganahan. Mas ganahan man ko din sa isla. Niya, ganahan sab ko ni Mama. Maluoy man ko niya. Ako'y nabiyaan. Ako sad, maluoy ko ni Mama. Unya, ganahan man sa kumuadto sa syudad. Aw, sige. Di na lang ta mag-pick, oy. Ikaw nilay uban ni Papa sa syudad. Dalia! Lili! Hayan mo! Dalia! Usa na usa ka ba? Ayaw pug sa mga bata sa pagdaa. Kuway mo kuyog nimo, ayaw pa mugos. Dili mahimo nga way mo ba nako, Lorita? Magtagsa kitag bata. Dili nimo mahimong buhagon ang managkaluha, Jose. Amahan sa ko nila, Lorita. May katungod ko sa mga bata. O dili may tamong musugot ko nga anak nimo ang duha. Dalia! Lili! Hayan mo! Dalia! Maduol lang unya ko ninyo din ni Pirmi ha, Dalia. O, Jud. Anya, kung doon ay mangaway nimo sa syudad, ina nga nakaigsoon nga mula pa nimo nga isog, ha? Oo, ako sila halukon. Unya, ang atong bayag-tayag nga duwaanan, ayaw gup aha. Uy, di man jud na ako gupon. Kay magtuwa man ta dinhi. Inikuli na nimo. Sige, sige. Magduwa ng taog maayo. Kung maduwa mi ninyo din eh. Sige ha. Si Papa! Si Papa! Si Papa! Dalia! Lili! Dili ha? Dalia! Dili ka Lili! ba sa syudad? Hayan mo! Kung amahan, Lili. Dalia! Ako mo Lili. Nasiya ang uban ako, ba? Lorita. Ayaw pug sa mga bata sa pasag yan pagdaa. sila. Pumupili. Kuway mo kuyog nimo, ayaw Siya pa naman. mugos. Dili mahimo nga way mo uban ako, Peligro ang Lorita. syudad. Peligro Mas po yan ang tagmagta syudad. ay ginoon mo. Mag-unsa usap ning utok sa tao. Wa ka makakita sa imong amahan. Kung wa pa siya motunog og syudad, dili unta siya matakdas kabuang siya mga kauban sa trabaho. Di na ta maglalis pa, Lorita. Sige na, Lili. Ipusa na imong salina. Kay manglayas na nindupita. Lakaw na, Dalia. Tabangi imong kaluhas pag-ipos sa iyang mga salina. Dali! Lili, Tara! Lili! Mahipos sa kasimo si Nina. Lili anak, Lili anak. Hindi ka pa din maluoy na ako kayo kubiyan. Maluoy man ma. Pero, Ayaw naglibuga ang unahuna ni Lili, Lorita. Dako na na. Naibaw na sa iyong gibuhat. Bata pa siya, Jose. Sige na, sige na. Lakaw na, Lili. Dalia! Pangipusa ng butang ni Lili. Dali! Dali na, Lili. Ayaw na si Kikilaw. Imo na lang niya akong bagong sinina nga po, Lili. unya, imo man ang pinangga. Para manat ni mo simba. Ganahan man sa kana, di ba? Ingon man ka, ganahan ka kuha kay saping. Nga na magbuwag pa mangan si mamang si Papa, uy. Daw, magkabuwag lang sa noon ta. Basta baya Dalia ha. Kung awayon ko dito, apasa ko ha. Matuntabangan og away ang akong kontra. O, lagi. Pero unsa man ako pasumbog. Nga layo man ka. Pangwam lao silpon ni Papa. Sige. Nya ikaw sada. Panghuam sa daw cellphone ni Mama ha. Sige, unya, ikaw nilay dain ni atong mga duwaan. Isam na, Lili. Dalia. Pagkukay pa rin yung duha diha. Mabiyaan na Miss Lili sa last trip. Saan man eh? Dalia.
usap. Mingausap ko nimo. Ay, nagpiraha si Lily Jose! Anak yun si Lily. Idanak yun si Papa mo. Huwag kasing-kasing ang imong amahan, Dalia. Salbahis kasi. Mingahunig yun ko ni Lily, pa. Dalia, panira na diya sa mga bintana. Gabi na. Ako na lang taon sa ubos sila, ma. Basin mo balik si Papa o si Lily. Dalia. Kinalang dawato na lang nato nga. Nawa na si Papa ni mo ug si Lily. Ma, manawag lang ta ni Lily, mabit. Mingaw man. Dili pa ko gusto makigsulti sa imong amahan, Dalia. Ako lay manawag, ma. Ako lang. Lili, katog na. Nagsige pa makadlantaw sa brandiles ni Marco. Gimingoman ko ni Dalia o ni Mama pa. Lili, mawara ng imong kaningaw nila. Kung moabot na ta sa syudad. Daghan ang kalingawan sa syudad. Ganon sa man dito, Mama, ulit pa. Di na tamamalik dito sa ato. Ha? Di na yun pa? Bisan ka usap? Dili na, Lili. Di na kita mamalik sa ato. Di na yun magkita si Dalia ani pa. Dili na. Busa lingawan na lang imong nahuna sa umabot. Ha? Alatan ta daghang duaan inigsweldo na ko. Dali na, katog na. Kay bugnaw na kang hangin din oh. Kusog kay hangin. Dali na. Dili man makontak si Papa, ma. Ingon ni anak kaway kasing-kasing ang imong amahan, Dalia. Musugot ra siyag masakitan mong duwa si Lily. Basta malipay lang siya. Kano sa man di sila mo balik din, ma. Dalia. Dalia, anak. Dili na sila mo balik. Ha? Di na yun ay may makita si Lily, ma. Pasaylo ako, anak. Pero kinahanglan mag-anad-anad ka na. Ngawa na din ang imong kaluha. Haba? Bati, aoy. Ningaon mo kung Lily, ma. Tawagan na lang mo niya siya sa cellphone sa imong amahan. Ugma ba o sa sunod adlaw? Haba? Lainay ni Boy. Sige na, Dalia. Matulog na lang ta. Hala pa. Mao na din ni ang syudad. Daghanan tao. Oh, mao na ni ang syudad. Gikan karon, kinahanglan maanad ka na ninipit ka. Daghanan jeep, uy. Daghan pa yung tao. Oh, mao gyud. Dali. Manglabang ta. Dali. Manakay tag jeep para na sa kong gipuyan. Dali. Ay, ningawan na, uy. Kunya pa si Lily. Nagduwa ng tamis na mong payag. Nainagod, uy. Ano may kuyog man sa siya ni Papa? Dalia! Oh, Dalia, anak! si Mama? Dalia! Ha? Oh,
Ni ang imong kaluhan na nawag. Nangita ni mo. Si Lily? Ang di mabi. Oo. Hello? Lily? Hello, Dalia? Ay, hala, naunsa naman ka diha? Lingaw naman. Uy? Daghan man tao. Unya, ipalitan man sa kukon nga ni Papa. Dagsat ta. Pero, ano lang sa inako, ha? Lipay na lagi ka. Magalingaw man ang mga tao dilikod. Daghan, kaayo. Mao ba? Sagdi lang, kay kung palitan kong tuwaan ni Papa, apilan man sa tika. Hello, Lily. Happy birthday. Happy birthday, Sad. Nagregalo para nimo. Ako, Sab. Nasa ko'y regalo giandam nimo. Card nga akong hinimo. Ako kay Ripon o picture frame. Para butanganan sa itong mga picture kung magkita ta. Daghan kay kong sinina dire. Hatagan sa tika, ha? May paka. Daghan kag sinina. Ako, di man ko dagang sinina. Pamagani ko kabayad sa akong project sa eskwelahan. Naman ko dinigom. Tagat ang tika kwarta diya, ha? Tinuod ka? Nga nagka-crush diha? Oo. Siyempre, no? Mga gwapa ba yata? Di na nila ako crush, oy. Kaya mura na may kuyab. Hoy, mas hindi ka makatiwa sa eskwela ha. Kay unahon na ni mo mga lalaki diha. Oy, di tao, no? Uy, sing kaluhan ni mo, girl. May pa-girl-girl ka na. Inalang ana. Basin bayag madakas pasalig ng mga lalaki diha. Oh, ikaw di ay. Wa pa di ka mamuya? Ay, di pa oy. Humanununan na ako kung pag-eskwela no. Ganahan kong mahimong maestra. Ay, maintag, di may maglisod si mama diri. Pasag di lang. Magpadali sa mo kwarta. Ikaw ba? Ano pirmi mga kanda ka kwarta diha, Lily? Oh, kuan? Ako magunti ko mo nang ipadali pa nga kwarta na ako, good? Oh, mau ba? May pakadiha. Makatigom ka kwarta. Yes, Papa. Wanang ipapadas Papa din na mo, oy. Pasag di lang. Ako ingat si Papa nga padadang ka diha. Uy, wapit na ba ako mo graduate ha? Di na ka makagasto na ako. Ma! Mausa man ni Hox Lily. Wa man na. Sus, mausam ni bayahan na, oy. Ikalimta naman lang ko. Naunsa pa di ka, ha, Dalia? Kuan, malain man akong gibati, oy. Unsa? O nga naman, ha? Kay usap di mong gibati. Ambot ba? Kikulbaan man ko, ma. Usa nagod kabuhan, nga wa naman na Hox Lily. Di sa mutubag ko tawgan. Wakay daw tang nahitabo ni Lily, ma. Hello. Ikaw ba si Miss Lily? Nakailan ka na nako? Yes. Ako si Lily. O gipaanin ko ni Arnel? Nagpaabot siya mo sa loan, ma'am. Dali, sunod ako. No, oy. Kaninot sa suot si Lupay. Dato gid kaayo siya. Nara siya sa may gasibo, miss. Thank you. Ikaw lalahos niya, ha? Okay. Nara siya sa sopa. Anang murag kiosko. Lily! May kay yanyag ka din sa mo. Dali, lingkod. Thank you. Kadato din mo, Sir Oy. Ang akong mga ginikana lang ang dato. Dili ako. Dato, kumusta naman ka? Okay naman. Sorry kay nga wala na ko makapaabot nga mawasan ka ha. Muinom ba gyud ka? First time pinagkong inom. Kay
Kay... Tagano na ko. May problema ka. Mao nga minom ka. Oo. Doon na yun. Mao ba? Ay na kong sultihi kong personal kayo. Ang akong amahan ang akong problema. Ang imong amahan. Huwag na nung na problema ka man sa imong amahan. Wa manggod siya trabaho, sir. Mao nga, nagsige na lang siya hubog-hubog. Bugad dito ng mga problema ha. Pero, murag makatabang ko ni mo bahin sa trabaho. Sure ka, sir? Arnel na lang lagi. O, sure kay ko. Arnel, doon na ka nalimtan sa pagperma. Mao nga ako na lang kag-anhin. Oh, Ibon. Ang sekretary na lang untang imong gipaanhi. Mas gusto ko nga mo anhi sa inyo. Gimingaw ko sa mga langgam. Oh, uy, may bisita ka di ay? Sorry. Siya si Lily. Lily, si Yvonne. Partner na ko sa negosyo. Kung ni siya aron mag-solicit og donation, Arnel, paatuan na lang siya sa opisina. No, huwa siya mo ari aron mga donation, Yvonne. Higala ko siya. Oh, okay. Maumang ka ha. Excuse me, muinom muna akong tubig. Nasuko siya nga ni ako, no? No, huwa ko siya masuko eh. Ingunana lang gid na siya. Tabagong nga kailan niya. Di dahi managad. Atod, unsa may unang trabaho si mong papa? Basta makatabang ko. Ay, hapit na kid magubangan mo payag-payag na duaan ni Lily sa una. Gusto gitingali si Mama. Nalingaw na gid si Lily dito sa syudad. Mau nalimtan na lang niya. Mas nindot kiti ang kinapuhi kung bata ka pa. Dalia, di kita mag-away ha. Opa, ano mag-away man ta nga kaluha man ta? Dali, aton ilaron si Mama, ha? Bad man ang mangilad. Joke naman good. Sige na ba? Magbaylot tag si Nina. Sakit sa kong sampot, oy. Mau na Nadia, gay manggugago. Ginda na ka ni Mama nga di ka mukat katugbayabas. Di ko kapatuo, gay ko. Ang, lami man ng bayabas. Dalia, di lang ta magbuwag. Inaw na magbuhat ta. Aron dili na mo ilang si Mama. Nidutagin sa mong kinabuhin sa mga bata pa mi. Oh, may nanawag. Si Lily! Siya ang nanawag. Hello, Lily? Hello, Dalia. Uy, naon sa pagkaoy? Ano nalimot naman ang kanamo? Sa graduation, wadyo ka mutunga. Kunya, di ka magkontak. Iba mo may hatagag kabalakas, Mama? Ayaw lang kayo ubos, ha? Ay, unsaon. Nangita pa man kong diskarte dire. Kay si Papa, nagsige na yung hubog-hubog. Unsa? Ay, wag din na siya mausap. Uy. Wa na nun trabaho? Kuan, maudi ay nga. Wa na ko makapadag kwarta ninyo ni Mama diha. Kay nangita lang sa kog lain diskarte dire. Unya, unsa man, okay na mo? Okay naman. O doon na ko nakita ang paagi. Aron madato ko. Unsa? Unsa man na? Magnegosyo ka? Dili, uy. Basta ha, mabisi ko. Ailangon na magtawag-tawag na ako. O ayaw na sa magkabalaka. Okay na ko, uy. Karon nga nakabati ko sa imong tingog. Okay na jud ko. Salamat katawag na ka. Basta ha, kining akong buhaton para din atong tanan. Aw, mamang ka ha. Basta ha, amping lang yun diha, Lily ha. Amping sad, Dalia.
Love you. Love you too. Ma? Saman, mapagid manawag si Lily? Wa pa gyud taon nak. Naunsa naman sa ni siya, uy. Tulo naman sa kabuhan nga di siya makontak. Na kinahanglan maanad ka na lang anang imong igsuon. Da, abot lang ng bayhana. Luika! Uy. Luika! Oy, Lo, Yoho! si Kaloy maron. Luika! Oh, Kaloy! Dara mistaas! Saka lang! Loy, hinahingan Ano ba? Di ayo ko, okay? Ako naghatod din yung package para dalya. package? Para ako? Oo, di ka matgali ni Dile. Ni, masa? Ikaw Dile. Napadaw package si Lily? Pero, kung siya manawag, Aw, wala siya pahibaw nga doon na siya ipadali mo nga package. waman. Na, dili naman ganit na mo makontak. Permi lang off ang iyang cellphone. Bahala lang din siya magkontak. Basta na siya package nga ipadali nyo. Ay, Dahil pasilan. sige ko no, aablihi ko no na. O, ma. Kadali. Oh, ma? Matanawa. Gaon man iyang gipadahan ako. Wa ba siya gipadapara nako, nak? Usa naman ni kasi nina, ma. Ay, sumay da kaon ni may handa ay magipadadan man kong kaon nga sky blue. Oh, ngay subrima, kadali. Ah, Para ako ni usa, para imo sa ning usa. ambe ko no ng ako. Oh, para ako gid ay ni. Ma, ako rang ipada nimo ang kwarta nimo. Mama, unsa man ni uy? Kanibang niya sa envelope ba? Invitation card man ni pa rin ako. Invitation card? Alam ma, kaslon si Lily. Ha? Kaslon siya? Unya wa ko imbita ha? Ako? Ma, Ako nga iyang inahan. Dili niya patambungon sa iyang kasal. kining makalma lang ha. Ayun lang sa dan kayo, boss. Pero- Bas, Klaro naman kayo, Dalia. ha? Nga wa ko ilabot sa kasal. Uy, Wa ko padad igawon para sa kasal. Ikaw ragod ang gipadadaan. Nausap na gid si Lily, Dalia. kining ma, Nausap na gid ang imong kaluha. ma, ayun lang sa dan paghukom, uy. Kaslon ko siya. Unya, kwarta ray ipadana ko. Kuan, Kay Luika. Ba siya pingali na kumulason kung ngalong di ka patuos mo na. Ay, klaro na lang kaayo. Natakda na siya siyang amahan. Aw, tingali. Ang kabit sa inyong amahan mo iyang pabarugon sa akong dapit isip inahan ni Lily. kuan, di sa tingali maoy. Ay, klaro na lang kaayo, Dalia. Sa umra inyo karoon na lang ha? Sa umra. Ay, kanang ma, ay may muban na lang kanako. Kita mo larga. Dili na. Dili ko mutambong sa ilang kasal. Ha? Uging na lang siya, ha? Naiubos siya ko niya. Oh. Naiubos ko si mong kaluha. Ma, asa ka, oy? Hinay-hinay sa paglakaw. Maligid ka. Ay, nakasabot ko sa gibati sa mga inahan niya. Naliman ka? Inahan siya? Uya, wa siya imbita sa kasal siya anak? Sabi. Kinala ako ni Maklaro. Yabag manis Lili, oy. Ma? Ma? Kauna, oy. Sus, lakilak na sad ka ay. Kung naguot man ginay mong dughan diha tungod sa kahiyobos, kuyog na lang gud ako. Kita na mo apas ni Lili. Yan man gini address oh. Ato niya tuon dito siyang kanang simbahan kaslon siya. Dili na, Dalia. Lisod kayo kung maadto pa ko. Musamot lang ang bation akong kahiyubos kung makakita kong dili mayong eksena dito. Klaro na lang kayo eh.
Ang babae sa inyong amahan ang mupulis ako dapit sa kasal ni Lily. Ambot ba sa din ni bayhana, oy? Kung sa mga kinasosya ko, apikir ba kay kung mangimbitar? Sa adlaw yun silang kasal ko niya pagtuon? Sige na, lakaw na. Atuan ang imong kaluha. Sultihi yun siya sa kadako na kung kay ubos niya, ha? Sultihi yun siya. Oo niya. Kano sa kaman mo larga? Oh, ugma dayon ma. Kay karon Sabado na gud ang kasal. Yatagan na gud directions maldita kung asa nga simbahan. Magtaksi lang kuno ko gikan sa pier. Kinaman si kwartang gipada. Ma, ang imong amahan yun ang nagkaingon ining tanan. Nahimo nang way batasan si Lily tungod sa inyong amahan. ma. Dili na gyud ko importante sa imong kaluha, Dalia. Dili na. Aso na lang lagi ma. Ay napagilak. Basta, ako mo gini kasabaan si Lily ba? Niyang gipuhat. Sobra na ni. Ikaw sabha. Basta ninig-abot ni mo to dapit sa imong kaluha, tingaling mausab sa ka, ha? Uy, isa taon na mahitabo mo, uy. Ay, naibawa piyagod ka. Kuno sa takakapinangga. Ako sa ning klarohon. Kuno sa ning kabuang ni Lily karon. Huh? Huwag gani siya mubutang diri sa ngan sa pamanunon. Sabi na si, uy. Natakda na ginasiyas kayabag sa iyang amahan. Nga way klarog dagan ang utok. Sige lang, ma. Inikabot ako dito simbahan. Manawag din ko nimo. Naunsa ba gina si Lily, uy? Di man gihapon makontak. Ay, si Lon. May lagti ko masaagi ni. Inikabot ako syudad. Sus ni may hala. Kung sa lakib sud sa o. Kakulba biya ining di tamaan na nagbiyahe, uy. Pero, pahala na ni. Kinala makatambong yung kus ka sa Lily. Kinsa kailan na ba na, no? Ay, ninawag maldita ay. Hello, Lily. Hainam ka karon? Ay di nagsakay na ko barko. Asa man yung kulahos ini? Paklaro. Ini kinaog ni Mas Barko. Sakay ng taxi, ha? Unya, pahatod sa simbahan sa Talisay. Ha? Unya, dili ka ko ilaron sa taxi, ana? Wala mangilad dun, uy. Basta di na sa ka magpailad. Ayun ang pasabot nga first time di mo tunom sa syudad. Naman sa diyang address si Papa sa among gipuy-an. Kunong, unsa kag maayo, magdungan na lang kami sa Papa. Mauhay na ka sa akong kasal kung mukuy pag ang Papa. Musayo si Papa sa simbahan. Ha? Sige, babay na. Sayo ka rin Sabado. Lahusan ka sa simbahan, ha? Oh, pero, Bye! Hoy! Uy, hello? Lily! Samto siya, uy. Kalit pala naputol ang tingog. Ay! Grabe ka, bayana. Grabe ka, uy, klaro. Kano lang yung ka magkita, ta? Kano lang yung ka? Hello, ma! Ma, diyan ako spare, ma. Oh, Ma, wag yung kasugata sa way buot mong kaluha. ay ma, kalma na lang gutiha. May no, naabot ako diri. Hapit ako mahibaw sa rason. Kung nga nung wakay pa ni Lili. Layo ra ba sa din dapita, ma, uy? Ayaw yung kalimot, ha? Sultihi ang imong amahan o ang imong kaluha nga nahiubos ko niya. O, lagi, ma. Oh. Sige, bye na, ma, ha? Kinalam, makasakay na ko taxi kay late na ko sa kasal. Hapit na yung oras, uy. Oh, sige anak, pag-update niya. Salamat, ma. Amping sabiha, ha? Bye-bye! Manaog na po, Umita ko kasakyan taxi. Bukat si ba niya akong bag, uy. Kinala makasakay na ko taxi. Kay late na yung ko sa kasal. Noy, Nay, sure ka, Noy, nga kakatultul ka sa atong atuon nga simbahan? Sabag ka na oy. Makisali gini ako naong. Aw, ha? Layo masab na ang sibahan nga atong atuan. Kung ano mong good, Noy, kanang late na manggukus kasal? Oy. Anong karon sa gamito nga? Nga karon man ang kasal. Ha? Ay, amot, Noy.
Nganong, api kisab kaay kong gipadadag pahibaw sa kong kaluha. Na, importante nga makatunga ka. Bahalag late ka. Doon lang gid kita. Ay, salamat. Kidool na kiti ay. Kita ka ng krus ibabaw sa simbahan. Oo. Muna na simbahan ay mong tuyo. Ay, salamat, taon. Ay, yadagit ko. Yadagit ko. Ato sa ilong ka na. Ay, nay, pila may akong bayranan? 350 day. Ha? Uy, kamahal ko di kon magtaksita din Alam gina basta bag-o. Bag-o. Si Pag-o. Baka na magdali, baka na magdali. Oh, hindi 500, oh. Salamat. Pakyo. Sukliin na, noy, ha? Oy, sukli. Abi na kong keep the chance na. No, sorry sa noy, uy. Apikis kwarta. Sukli, Pero sure kang doon ay kasal? Ha? Mingaw lagi simbahan. Ay, pero, mo magkani ang simbahan sa Talisay. Oo, maura. O di mauni. Hala ka niya. Di ko nga, uy. Mo magpuot. Chismoso ba? Ay, so na ko sa bahan, uy. Ay, hala, ay kabugat sa kunda. Nga naman uy, mingaw man. Ay, padool ko sa altar. Ay, mga tao din, dekorasyon na malas kasal ang... Ngano ka mo tunga, ha? Ay! Aray! Nalimot ka nga karong nga itong kasal. Ha? Lili! Ay, boy, iko! Nganong iyo man yung gibuhat ako, Lili? Ha? Nganong giilad mo ko ni mo? Ha? Ay! Usa pa! Boy, iko! Usa pa ilad mo! Boy, ikaw, dili ko slili! Unsa to? Dili ako slili! Unsa? Unsa man kay nahitabo ni Lily? Nganong wa man siya motunga sa ilang kasal ni Arnel? Unsa man kay buhaton ni Dalian ining problema sa iyang kaluha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit ka nato sa RMN Drama.